Diyong malingkod. Mga igsuon sa atong ebanghelyo, kita gitawag ni Kristo sa pagpangandam na kanunay. Sama usab kini sa pagpangandam nato sa atong kaugalingon kay wala kita mahibay kung kano sa mabot kanato kining gitawag nato nga kamatayon. Ang kamatayon ay angay kahadlukan tinuod kadaghanan kanato mahadlok kung hapit na kini mahitabo. Kamatayon kabahin sa atong tawhanong kinabuhi. Kita ang mga tao mamatay. Mao nga ang kamatayon dili nato kahadlukan ug ato kining atubangon. Ay diha sa kamatayon makita nato ang kamahinungdanon sa kinabuhi sa tao. Kung kita mismo wala masayo kung kanusa kini moabot kanato. Mao nga kita gitawag sa pagpangandam kanunay kung nga ang importante nga puy-an nato ang atong kinabuhi inubanan sa gugma sa Dios kung nga ang atong pagkinabuhi ini sa yuta nga naisubay diha sa kinabuhi ni Kristo. Mga igsuon, ang kinabuhing Kristohanon makita diha sa atong pagpuyo sa atong katilingban, sa atong pagpakidrambigit, sa atong isig kaingon. Mao nga maayo pangtan-o nato ang atong kaugalingon kung diyon sa banato pagpuyo ang atong kinabuhi uban sa atong mga isig katawo. Diha sa atong katilingban o buhat ba nato ang angay na buhaton isig now at kinabuhi na kita subay sa dignidad o girespeto ba nato ang katungod o dignidad sa uban. Makasulti ba kita na andam na kita ang muatubang sa kamatayon? Ay kung dili pa, doon na pa kita'y panahon sa pagpangandam alang niini. O nga kitang tanan, padulong man sa kamatayon, usa angay nga magpuyo kita nga may respeto o dignidad o katungod sa atong isig katawo kung may paghigugma sa atong Dios. Mga igsuon, ini usa lamang sa mga pamaagi alang sa pagpangandam nato sa umabot usab nato nga kamatayon. Dinhi sa atong pamalandong kung atong mamatik